Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Mga igsoon, atong padayon nga ipangaliya sa Ginoo nining ato sang paghimo sa ikapitong adlaw sa atong nobinaryo ni San Jose, ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod ug didto sa Middle East nga magkasinabtanay na ning atong mga leaders sa politika aron mahunong na ning panag-away. Ang ato sang mga benefactors and donors nagsigig tabang nato hatagan unta sa tinuod nga kalinaw ang ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, naghatag ikaw og bag-ong kinabuhi sa kalibutan, pinaagi sa imong mga sakramento. Itugot nga ang imong simbahan magtubo unta niining imong kinabuhi og magpadayon pagdawat sa mga panabang dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kay magbuhat na akog bag-ong langit ug bag-ong yuta, dili na hinumduman ang nangagi. Busa paglipay pag-ayo hangtod sa hangtod tungod sa akong gibuhat, kay himuon kong malipayon ang katawhan sa Jerusalem. Magmalipayon ako tungod sa Jerusalem, ug magsadya ako tungod sa akong katawhan, dili na madungog diha niini ang dangoy-ngoy ug mga bakho ug ang tuaw sa pagpakitabang. Ang kabataan dili na mamatay nga magsusupa, ug ang tigulang matigulang gayud pag-ayo una pa siya mamatay, kay ang mamatay sa panuigon nga usa ka gatos isipon nga batan-on, ug kun ang tawo dili moabot sa panuigon nga usa ka gatos, isipon siya nga gisilutan sa Ginoo. Maghimo silag mga balay ug sila'y magpuyo niini, magtanom silag mga paras ug sila usab ang mopahimulos sa bunga niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Daigon ko ikaw,
dakos pag-ayo. Ug wala ka motugot nga ang akong mga kaaway maglipay bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kahiladman sa kalibutan. Gilingkawas mo ako gikan kanila nga nagadulong sa kahiladman. Dayon ko ikaw, O Ginoo, kay mo man ako nagiluwas. Daigang Ginoo kamong matinumanon kaniya, ug pasalamati ang iyang balaan nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang. Apan ang iyang mayong kabubuton sa tibuok kinabuhi. Sa gabi mo sulod ang paghilak, apan sa kaadlawon ang pagsadya. Dayon ko ikaw, O Ginoo, kay mo man ako nagiluwas. Pamati o Ginoo ug kaluy ako. O Ginoo, pagpakahimo akong magtatabang. Ibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo, akong Dios, hangtod sa kahangturan pasalamatan ko ikaw. Dayon ko ikaw, O Ginoo, kay mo man ako nagiluwas. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglingkod ka sa mong pagtuon. Ug agaga kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Tapos sa duha ka adlaw miadto si Jesus sa Galilea, kay siya miingon man ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon kay sila nahiadto man sa Jerusalem sa pangilin sa pagsaylo, ug nakakita sila sa tanan nga iyang nabuhat didto. Busa nibalik si Jesus sa Kana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino. Ug didto may usa ka opisyal sa kagamhanan kansang anak na lalaki na sakit didto sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus nahiabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kang Jesus ug mihangyo kaniya sa pag-adto sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himatyon. Si Jesus miingon kaniya, wala gayud kaninyo'y mutuo kanako gawas kon makakita kamog mga milagro. Sir, ang opisyal mitubag, kuyog kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya, lakaw na ang imong anak, naayo na.
Mituo ang tao sa gisulti ni Hesus ug mipauli siya. Samtang nagpaingon siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon o gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya, iyang gipangutana sila unsang taknaa naayo ang iyang anak ug sila mitubag, gahapon sa alauna gihuwasan siya sa hilanat. Unya, nahinumdom ang amahan nga mao kadtong taknaa nga gisultihan siya ni Hesus nga naayo na ang iyang anak. Busa mituo siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Hesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong Ginoo, daghan siyang pamaagi sa paghatag sa iyang gahom. Naay iyang hikapon, naasay magmasa siyag lapok, na iyang kulkugon, hikapon ang dila, naasay iyang adtuon gyus balay, gunitan ang kamot, nasay uban makahikap lang sa sidsid sa iyang bisti, maayo na. Karon, meaning atong Ebanghelyo, ang iya nasang milagro, igo ra niyang gisultihan. Nauli na ngadto, naayo na ang imong anak. Unsa man ning klasiha sa pag-ayo sa masakiton? Maayo ning puy-an o dili? Kana bang inigampo nimo diri simbahan, Ginoo, maayo unta ang akong bana nga paralyzed. Nya moingon dayang Ginoo, uli na kay maayo nang imong bana. Pag abot nimo, giatake na noon. Kadaghan gini nako gi paningkamutan nga mapahimuslan unta ning klasihas kaayuhan. Gatrabaho man kog landbang, pagka-paralyze akong papa dito sa ospital gi-admit. 1 year pa lang ko nga na-regular ko mga April 1988, pagka mga September ba to 1989, na stroke akong papa. Aktibo kay mi sa simbahan, buutan kay papa. Edad siya atog 61. Nya inigadto nako sa kuan kay kada adlaw man jud ko mosimba sa Santo Rosario. Nya guman ako simba mo hapit o sa akong atos adoration chapel. Ang ako jung gi balik-balik pag hatag og salig kanig yung ibang liyuha kay sige naman kog kadungog ani nga ingnon ras Ginoo ba, lakaw na, maayo na ang imong anak. Igampo na ko dito, Ginoo in taon, maulian lang gid tas papa total, 61 pa man siya Lord, maayo pa man gyud to. Nya tuas ospital, nya mura day akong madunggan ba nga, lakaw na, maayo ng imong papa. Inighuman ako, igadto na ko sa ospital, di man gyapon kalihok. Hangtod na uli na lang mis amo, di lang yapon kalihok. Nya maorig po akong ihangyo sa Ginoo. Nga ayuha in town Lord. Nya murag naa sa koy madunggan, lakaw na, maayo ng imong amahan. Igo po abot na ko sa amo, wa mangyapon maayo. Usahay gud magdamgo-damgo pa ko nga nagkuyog na ko numing papa. Nako, oh, malihok naman lagi ng imong kamot ug tiil pa. Ingon din. Oh, ni kalit malanig kaayo. Igmata na ko, uy, papa di mangyapon kalihok. Tinuod ka ni o dili?
Ha? Tinuod niya, kay gibutang mas ebanghelyo. Pero nga nung wa man tumahitabo sa kong papa, hangtod namatay, wa man gito siya ka mauli eh. Unong katuig ginamong kumbati ato. Nga nituo man gid unta ko nga wa gyud imposible Ginoo, maayo ra gyud. Nagbinuotan man sad ko in quotation ba, nagbinuotan man sad ko. Sige man kong serve simbahan, Legion of Mary, hapit na lang naong nako na simbahan, choir, ari pa ko sa PYCC, adto pa ko sa Basic Bible Seminar, ipada pa ko ngadto sa mga kapilya, kay maghatag og mga talks ngadto, ug naay mga padung ng pistas Guadalupe, perting hagua. Si ang ako jud atong usas giampo nga nihago kog maayog alagad, maayo untas papa. Wa man maayo. Nano ka to? Nya dinhi kadiyo tra kayo. Ingon ra si Jesus, uli na. Maayo na to imong anak. Pag uli niya, awa pag siya moabot sa ila, gisugat na siya. Naayo na imong anak. Unsang orasa? Kadtog yung pagsulti kani may ako na nalingawan kay kadtong kaning orasa. Yan hinumdum siya. Mao man na ang pagsulti niya nako nga lakaw na. Ngano katong ako wa man mahitabo. Kay wa man sagid may mag-atubang ni Hesus God. Murag ako ra man tong tingog ga kuan ga tingog-tingog babasig di gid to tingali ang Ginoo mo ini tingog no. Ako ra tong hunahuna ba kay gusto nako nga muabel ko aning maong kanibang maong paagi ba nga pag-ayo ako ra tong hunahuna niya wa gyud maayo ang tinuod nga naayo sa pagsige na kog ampo ug wa jud ko mohonong pag-alagad sa Ginoo ang akong kanibang gitawag og reluctance ang akong pagsupak nga di gyud unta ko gusto nga si Papa maparalyze mo'y naayo kay after mga 2 years nadawat man ako nga si Papa paralyzed na gyud og na-relax nako nganong na-relax man ko kay nahog man sa pantawan ang akong maguwang na paralyzed naman sa duha naman sila kabuok nabali man sa spinal hangtod karon na paralyzed mangyapon si Papa di mga 3 years after nahog man sa pantawan ang akong maguwang pagka 1992 nabali man spinal sila nang duha mo'y paralyzed nakaingon ko ako gid ining mission Lord no nga na ako'y mga paralyzed nadawat na nako sige na sa kugunahon kinsa na sa kay sunod aning mo paralyzed master na kay ko pag-atiman sa mga paralyzed nga na bang di nako maratol kung naay maparalyzed mao na din kanang nay mag-ana pader ayuha ko nako kani din agini maulian kamao na kay ko ani may na kay ko aning paralyzed og daghan kay kog napamalandungan sa dihang nahitabo to duha ka buok na paralyzed niya pagdayon akong suod sa seminaryo akani nindot sa ni siyang istoryaha pagdayon akong suod seminaryo ang akong manghod mao may naka graduate og marine akong gipaadto sa Manila aron nga mo apply og balik ang edad niya ato mga 28 anyos siya wa magikumodawat atong 26 pa akong edad mao tong naninda na lang siya isda dito sa amo nya nako ngadto lang suway lagbalik uy nadawat man pero dili sa makina ko no adto ko no anang manglimpyo anang mga kabina sa akan ni mixman man ting ito'y tawag ana niya pero i-training siya didto sa usa ka dako nga hotel international hotel nya mo gasto pa ko atog mga 15,000 loan ko ato sa among multipurpose loan sa bangko akong gigasto niya ug tuod man nakahuman siya sa iyang training ingon siya mo balik na ko sa opisina karong sunod semana kay ako nang i-endorse ang akong mga
Itong certificate ba to? O pagkadangtan o pagkasunod si Mana adlaw gitong Miyerkules ning tawag magkalit ang sayos buntag ang akong igagaw nga mo iyang giabutan dito sa Manila. Ingon man nga, uy, dong, nako, ang imo bang manghod? Nako nga naman siya, di naman kalihok. Si atong Lunes, nagmo siya iyang, dapit siya iyang tuhod nga, di kay kalihok. Pagka Martes dong, abot na siyang hawak, karon amo na siyang yayungan. Anak ko, hala, tulo na. Tulo na, Lord. Anak ko, di gidin ko kasod, anig seminaryo. Nako, niya, sa may inyong plano diha, day. Siya, amo lang sa ning ipaterapi, di am ko'y kaila ring therapist. Niya, di gini siya maulian dong. Amo na lang ning dadoon nga to, kanang naam ko'y kailang madre dito sa Manila. Kung dito, hospital. Niya, ako lang ni ditong suwayan o refer, kaya naman nalay foundation. Nako, og di yun maulian kanang ato na lang i-arrange daya, ipapauli na lang na dire. Nako, asa sa kanako ibutang ni ako manghod, no? Si Papa, di as babaw, niya ako maguwang, di as ubos. Wa na rabay kwartos babaw nga kabutangan. Nako, asa sa kaning paralyzed, nako ibutang tulo naman ni kabuok. Maingon jud ko dito sa rehab center. Among balay gamay. Una-una nako ato, sige kong hilak. Niya ang ako sang manghod ay dito, gasigi sa siyag hilak. Pagkahuibis ko no, matod pa sa akong manghod, pag humag therapy, di na may noon ko no malihok. Ang iya naman lang, may malihok. May matatos una kay maana pa iya kamot. Nadugay ko no, pag humag therapy, di na no malihok. Hasta kamot, ang naman lang niya malihok. Di gasigi lang siyag hilak. Mato tibuok Bernes, o siya kaon, hangtod nakatog ko no siya. Pagkatungang gabi ko no sa Bernes, matungang gabi nagdamgom to siya. Pag mata ko no niya, purti ko nung gutuma, ditso siya bangon. Ngadto siya sa ilang lamisa. Niya, wa man siya kitas kanon, niya gipukaw iyang igagaw nga tupad niya higda. Siya, dong, napatay kanon dong. Siya, nagbarog man lagi ka. Di ba paralyzed man ka? Oo, no, paralyzed man dahil ko. At ang tawag siya na ako pagkasabado, ingon siya, nakalakaw na ko kay painom kong tambal niya, giterapi sa ko, niipikto tingali tong tambal niya, mao ni ron na ulian ko, pero mo check up ako sa doktor niya. Pag humag-check up imong doktor, swerte ka kay naulian pa ka kay ang imong spinal na sudlan o virus niya. Pag adto sa dito sa gitawagan man din siya atong iyang agency nga magpamedical na siya, hala, pamedikalo nako, basig di ko kapasar nako. Bug di ka kapasar uli dire. Ni pasar man sad siya. Nya ang giingon lang gyud doktor, ayaw gyud diha sa bugnaw. Likay gid ang bugnaw. Nindot maligo ka ini tubig gyud aron dili nimo kuan din imong muriak imong spinal. Pag abot sa barko, wa man siya gi-assign og kanang manglimpyo, gibutang man nun siya sa kusina. Adto siya na assign sa freezer nga dako kaayo kay tig-withdraw siya sa mga karne. Takes na sa tawag nila dyan ako, pastang di malasa, ani di am ko freezer hinoon di asahin, musamot niya akong likod. Pero niabot man siya nga tog 25 katuig, wa man siya matay na amot. Di ba ka na siya matay karon ng dako magigtiyan. Una nga, wa na hinoon ko ni ampos Ginoong maulian, nangandam na ko nga, asa na ko siya ibutang, naulian. Di ano'y akong gisigihag ampo, wa mauli Kaya ang gusto des Ginoo ang akong pangandoy, nga murag ang ako diyong gusto mo'y mahitabo, maanad ko, nga dili ang akong gusto mo'y mahitabo. Kana bang makaingon ko, your will be done. O sa dihang niangko nako nga your will be done, ihatag sa Ginoo nako ang iyang will, nga dili gid ko para minyo, para pari di ko. Lisod kay ito pagdesisyon nga mobiya ko sa among pamilya niya, ako'y breadwinner. Silang tanan nagsalig nako nya, nibiya ko ni suod kog seminaryo, ni resign ko sa akong trabaho. Moto'y kinalisurang desisyon, pero yano kay kong nibuhat ana. Kay murag ang akong pagsalig sa Ginoo okay na kaayo. Ingon des Papa, magunsa na malang mi ani nga ikaw may nagpakaon namo. Nako ingon man Ginoo pa nga God will provide. Ang Ginoo ray mag-igo.
Ingos papaaw. May kabuot naman ka. Kinsa mamimusupak nimo. Suod kog June 1995, pagka August, patay des papa. Diwa na, God will provide. Ito naman siya sa langit. Ang Ginoo na nagpakaon niya dito, di na ko maghago diri pakaon. Nakapangandoy mga ko ato, nako patya na lang sa ning usa, Lord. Ay, wa man noon mamatay, hantod karon na, apa man, ako pa matingali maunaan. Mga igsoon, atong tagaag higayon ang Ginoo. Mao nay pagtuo, mo to katong opisyal, ni uli siya, kinituo siya. Unya ang pagtuo niya nga, iyang pagbuot mo'y matuman. Ug ayohon, physically, ayo. Ug di sad ayohon physically, okay. Ang iyang pagbuot mo'y matuman. Muna diri sa atong unang pagbasa, gibutang gidiri nga, sunod gitas Ginoo. Kay iya ra ginang ninduton ang tanan. Basta mosunod lang kita niya. Karon kay wa man ta magsunod niya, ang kalibutan wa man magsunod niya. Nagpadayon ang kagubot, nagpadayon karong gubat, kining pagpangawkaw sa atong pundos, kwarta kay niingon ang Ginoo, ayaw higugmaa ang kwarta, labaw nako. Ayaw pagpaulipon sa kwarta, nagpaulipon man ta. Naa naman ta ni salig sa kwarta para maluwas. Di porti na natong di malasa, gasiging kagubot. Wa na may nagsunod kaayo sa pulong sa Ginoo. Nge, lingay mong tupad. Ingna, mupalit yung kag slat kada simana. Mupalit kag slat kada simana. Moingon day na, ay wa ko'y kwarta oy. Kwarta dayon na iyang basihan. Nya imong pangutan-on na mga kaslunon. Okay ka og mga anak mo 12 ka mo. Ay si bako pa din, intaw mi kwarta pa dire. Kwarta gyapon. Mao na karon may sulta. So ako din hindi ko mangayog kwarta, slat ray akong pangayoon. Nya kung mo palit mo og slat, okay. Congratulations. Og di mo palit og slat, okay ra gyapon, pero luoy kay mo. Nga naman, daw ka. Patay ka diya. Ana ha? Magwa mo malipay, sige na, nindog na ta. Ato karong himuon ang nobina alang ni Senyor San Jose. Mga igsuon, si San Jose gipili sa Dios isip mahimayaong patriarka sa simbahan, putling esposo ni Maria Santissima ug amahan ni Hesus nga atong manunobos. Na sinati niya ang tumang kasakit sa pagmatuto ug pagpanalipod sa batang Hesus sa hilom ug putli nga kasing-kasing na sinati niya ang kalipay nga langitnon, busa uban sa mahigugmaon ug mapaubsanong kasing-kasing himuon nato kining santos nga nobina. Palihog, mangluhod. Pag-ampo sa ikapitong adlaw. Santos uyamot nga amahan o patriarka, Senyor San Jose, tungod sa kasakit nga gibati sa kasing-kasing mo, sa dihang nawala ang batang Diyos, sa may edad nga napulo og 2 ka tuig sa pagikan mo sa Jerusalem, o sa kasakit mo sa pagtanaw sa dili matugkad nga kasubo sa langdong mo nga esposa, o gilakan ninyo nga duha ang pagkawala sa inyong hinigugma nga si Jesus, gipangita ninyo sa tibuok nga lungsod nga puno kamo sa kamingaw ug kayugot, tungod sa kalipay nga dako uyamot sa imong kalag nga sa ikatulo ka adlaw sa paghisulod ninyo ni Maria Santissima sa simbahan. Hikitaan ninyo siya nga nagapalinghog nga mapaubsanon og sa iyang pangutana nagatudlo sa mga maalamon sa kaalam nga langitnon. Nangamuyo kami og idangat mo sa atong Ginoong Dios nga dili kami kawad-an gihapon Jesus og dili usab magpahilayo sa among mga kalag. Kung daw giula niya ang iyang dugo tungod sa among mga sala, idangat mo kami sa mga luha sa hingpit
nga paghinulsol aron hikit anamo siya ug mga muyo usab kami kanimo nga ipaninguha mo kami sa among gipangayo niining nobina kun daw angay sa himaya sa Dios ug sa dungog mo. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Ato karong pangayoon ni Senyor San Jose ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog, manindog. Sa matag pag-ampo sa ang atong itubag sa pangama ni Senyor San Jose Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Sa Pangama ni Senyor San Jose, Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mahimong timaan sa makaalim nga buhat ni Kristo, pinaagi sa iyang pag-amuma kanila nga may balatian sa lawas, sa pangisip ug sa espiritu, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose, Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Nga ang mga doktor, ang mga nurse ug sila nga nag-atiman sa mga masakiton, mupakita sa kaluoy ug sa kalumo ni Jesus diha sa ilang pag-atiman sa labing ubos niyang kaigsuonan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose, Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Nga kining panahon sa Kwaresma, mahimong panahon sa pag-alim ug sa pakighiuli sa mga kabanayan ug sa mga katilingban sa katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose, Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos makabaton ug kahupayan ug suporta gikan sa ilang mga banay, mga higala ug mga silingan, mag-ampo kita sa Ginoo. sa pangama ni Senyor San Jose, Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Nga si Halandong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose, Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Nga mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose, Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose, Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Nga ang atong mga hinigugma nga nangamatay makatagamtam sa ganti sa ilang pagtuo hangtod sa kahangturan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose, Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Tanan, langit nung Amahan, imong gibiyal kang San Jose, ang imong bugtong anak, si Maria Santissima, ang imong pinili na mahimong inahan ni Jesus, nihatag usab sa iyang timos nga pagsalig kang San Jose, isip iyang bana. Busa, dawata kining among mga pangamuyo kanimo, nga gituboy namo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing,
diha sa pangama ni San Jose, ang maunongong esposo ni Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga magmabungahon unta ang among gihalad kanimo, tapos kami kahinloi sa kahugawang kalibutanon, mabag-o unta kami sa mga makapatubo sa kinabuhing langitnon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mala usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay, uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan,
ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maymong sa langit, ang kalalo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuan-uwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa pagpanaw, ikalibutan, kauban kong kalisod o pagsulay, ang imong kamot nga kanako nagpupulong, mao'y pasalig sa pagbulig, ikan sa langit mong amahan. San Jose, ganun ay kong kaabal sa mga kabalaka, kay nawa sa lawas o kalang. Pagkabot sa mga dilaraw, tanan kang maayo, tanan isandit ko kanimo. San Jose, akong amahan sa pagtuon, ang mahirong nga mga tulog mo, pagasundon ko, pagasundon ko. Magampo kita. O Ginoo, magdasig unta sa among kinabuhi ang imong mga sakramento diha sa pagbag-o kanamo sa kasantos ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong gahom. Ang ato lang buhaton, mutuo ta ug mudawat ta sa ihatag niya nato kay mao ginay the best para sa atong balaanong kinabuhi. So, ang sa kabubutos Ginoo karon mao ang atong pagpamalit og slot. Dili mo to. Muna palit yung slot, ang atong grace, tag 100 pesos per slot, na ani 70 slot challenge, nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC part 2, tag 100 pesos gihapon per slot, unya naa ni siya'y 163 slot challenge, nga tag 16,300. Equivalent ni sa atong number of years karong pista nato pohon, 163 years na ta. Nga atong DPR para itukod og mga balay
tag 100 pesos gihapon per slot. So 300 pesos ni ang tulo ka slot. Kung mupalit ani kada semana, kamong tanan nga nagsunod nako, 14 nindota. Nya unsaon man pagpalit, mao nino inyong ipalit din sa atong opisina or nasa tay lamisa dias gawas, paresibo lang mo. Pwede sad sa atong bank accounts, kaning atong gibutang sa atong screen. Nya pwede sad i-GCash. Pero ang akong GCash karon puno na, kanina lang ubang GCash accounts nga niya sa atong screen. Ay mo paggamit sa laing GCash nawa sa atong screen. Unya pwede sad ikwarta padala kini gyapong mga ngan, kining among mga ngan nga nasa screen nato mo ipadad-i. Ana sa Palawan, RD Punsiap, Imluelier, Cebuana Luelier, ug uban pang mga kwarta padala. Salamat kaayo. Nya ang atong Via Crucis, padayon mo sa pagsunod niini aron nga makahatag tag tukmang sakripisyo panahon ining Kwaresma, matag Biyernes human sa alas 6 nga misa din simbahan mag Via Crucis ta. Og sa mga kapilya sad nato dinhi naa say mga schedule sa Via Crucis. Nya kamong mga online parishioners, paghimo lang sad mo sa inyong Via Crucis, kuyog sa inyong parokya, sa inyong kapilya. Ato ning ihalad kining atong pag way of the cross karong panahona alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Kining kagubot ngaon malhunong unta ni kay dili sayon, di sa gini mo iplanos Ginoo, sa yawa gini nga kabuang kining gubat, kining pangurakot, away sa mga politiko, sa yawa gini mabuntog ni pinaagis atong masubsog na pag-ampo, labi na gyud ang way of the cross. Unya ang atong mass wedding, padayon og pangimbitar para mass wedding. So of yesterday niabot nag 67 ka couples ang atong na kuan. So 163 man to, 96 na lang ang slots na available. First come, first serve. Hangtod rani sa May 31 ang atong pag dawat og mga pakasal. Or anytime nga moabot na tag 163 ka couples, ato dayong i-close ang atong pagpanawat. Ato gining tabangon kining mga nagpuyo-puyo o kaning civilly married, kay ngano man ako ning balik-balikon, peligro gyud na sila maimpyerno basta mamatay na sila nga way kasal. Kaya nga naman, dili sila kapangumpisal, dili sad sila kapangalawat. Kaya nga naman, naaman ang babag kanang gitawag na tog mortal sin. Niyag mangumpisal pod ni sila nga dili mutug-an sa pare sa ilang kahimtang, ma-invalid pod ang ilang confession. Mugrabe pa ang ilang sala kay intentional man na di nila niya mga lawat pa gyud na mosamot. Mo na ato gyud tabangon ang sakramento ra gyud sa kasal maoy makaluwas ana nila. So lisod kayo no? Nyag imo nang anak karon, imo nang pag-umangkon, imo nang apo, mutugot deka. Imo ginang tabangan ay. Libre ni tanan ha? Libre ang processing, libre ang gamit. Pliti ra gyud og love offering inig kasal na mo ilang ilang gastuhan. Mass wedding July 18, 2026. Padayon sa mog support sa atong social media platform, kaning atong YouTube channel Padriciano Ubod, 288,000 ka subscribers na ni. Salamat sa atong mga subscribers nya. Padayon tag view, like, share every day aron nga mas maka-share tag maayo sa atong mga pamalandong og misa nya, og maka-income sa tagamay ato sa nang gamiton gihapon para sa atong parokya sa mga charitable expenditures. So nya ang atong Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Kani say sundan ninyo. Lastly, salamat sa mga nag-donate og mga tanom. Daghan-daghan na tagtanom din hiron. Ambot di ba kani bawion ini human sa kuan. Pero pwede ra gyapon inyong bawion, pero inyo na ning idayon og butang dire, amo ning pangitaag paagi nga maatiman para from time to time
magamit nato. Ug napamoy laing mga tanom diha, napamantay 2 Sundays nga mo o 2 weeks nga mo gamit ta ana o amor man ganig 3 weeks kay adto pa man ta sa Easter mag-decorate og buwak. So mga 3 weeks pa maggamit ta og mga tanom. So padayon mog donate diri kamo mga dunay mga tanom nga arang-arang og naong og ma-bless mo sa Ginoo. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Diyos namo sa kaluy, Ikaw ang among Amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluy ka kanamo, pasaylon mo kami ang sala